Okay, salamat kaya nangabot ng ginmog sa'yo. Pero nauna gyapon ko sa inyo, Adre. Isa-isahon ta mo sa inyong gibuhat sa kuwa, Adre, ato gahapon. Nga nanibat mo, human gikawat pa niyo ang lastiko, Dre. Una, Dre, gimo, Dre. Sulod. Afternoon, sir. Good morning, pamanggod. Oh, sige mo naman akong gitawag, nunod mo tanan, ha? Ilhan jud kayo nakasala mo sa kuwa ba, ha? Gimo, papilin sa mong tulo diya. Di mo kasabot, mo unsay sulti na ko di mo kasabot, di mo maminaw. O, gimo, nganong nanibat mo gahapon? Sorry sir, nagitinta lamang ko nila sir, ingon man sila nga manibat daw kayo mag-exam daw nya, nakita man namo tong lastiko nimo dire, di gidala ni Juros ay nya gibaligyan na sa amuan na nagpalit pud me, napaldo-paldo lagi si Juros sir, dako kay galen nya, naglaban-laban pag yun me nya gihurot pag yun niya amuan. Tanawa ra gyud oh. Parte gipangwarta pag yun ninyo akong lastiko. Tante mo sige lingkod ha. Lingkod. Minus 50 points ka. Ha? Dire lingkod. Pwede 25 lang sir, na si Juros men nagkuha sa imo ang lastiko sir. Pastilan, mao pugay magbuo to. Kamo tanan para angay mo. Mga badlungon kimo mga bataa mo. Lingkod. Wala man unta ko labot good ba? Ibaba na yung tiil ha. Ibaba na. Way labot sa mata ko, kuyaw kaya makalingkod ha. Na, minus 50 daw na. Ikaw, manggujuros ba? Hindi. Awa o, nagdala pa gani kaglastiko ni Sir, oh. Anjo kang siron. Alag saba. Siya pa, kita, mangganit tanan gikasabaan. Wala man ko'y labot. Kamuro mang upat. Awa, suko kayo. Tanawa sa kung naong ni Sir. Oo, isog kaayo. Dire. Ikaw sunod, tumboy. Stila na, duko-duko pagka sa makasala, parting luyag mga naong. Nagitawag na kong Sir. Sulod na. Suko na ba kayo na si sir? Oh, tumboy. Nganong misibat mo kagahapon? Nganong may kuyo magkasilaha? Na, sige mo man Sir. Na, ana man siya na makating daw. Gitabangan, manggani ko niya og gunit sa akong bag, Sir. Pag ambak dira, oh. Tanawa ra oh, nagtinabangay gyud ay mo. Nganong mga ambak man gyud mo, ug mapiang mo ako pa hinungdan. Na, sorry na, good Sir. Na, sorry na, wag ka na magalit. Na, urot, manggani among kwarta, Sir. Gitikasan mi ni Joro, Sir. Tanawa ra gyud oh. Basta kamo no, maluoy kimog naong mga igpasaylo. Nya karon, saon nato ni ron. Pag kuha na mo, minus 50 points na mo tanan. May nang apudapuron mo para way magmahay. Sige lingkod. Iya po kong gidamay nga nag-ihay manggutag ambak ato. Na, ikaw man po nag-ingon na. Mga ating ta. Hilom na mo da, hilom na. Kamong doon ay kinuklure pag yun mo. Parehas na mo, 50 points ang kuan, deduction. Oh, sige, sulod. Ikaw, Mr. Nair, sulod. Morning, sir. Ikaw, Mr. Nair, ha? Butan kay kagnaong ha, versus lami ang dampaan ng naong ni mo. Lambi-lambi, bitay-bitay na ng wait. Anong inong looy? Pastila ni mo nga nung kating magagapon. Ang alangan, sir nga. Nisibat man sila, sir. Nya, ako na lang po isa mabilin, sir. Ako'y makabuwag answer sa imong mga question sa ako, sir. Wabay ako ka-study, sir. Tara, o radyo, mga parting bright ha, mga hadlok, mga mutubag sa mga pangutana. Dere, basta minus 50 gapon ka. Sige, lingkod. Tao, magungduha, God. Awe, damay nung ko sibat-sibat. Kusog manggani kay kani ambak gani, lipay manggani kayo ka. Ngawoy klase. Pag hilom lagi mo lagi, di na mausap akong kuan jod, nahuna nga minus 50 mo. O, ikaw, Joros, sulod. Dako ng lawas mo, sig, lupad ka rin Isog na kay si Sir karon bay. Nagane, naiting isuga. Yun sa una, buutan kaayo, karon stricto na kaayo. Sir! Good morning, sir! Peace tayo, sir, ha? Si Kamayos, good morning. Sipis tayo. Pagtarong hawa pa ka uniform, ha? Susto, arang lastiko na ko, gidala-dala gusti baghak. Wag yun na uwaw. Nganong naman ang lastikos mo? Nganong gilabtan na ni mo? Sir, dili man ako nagkawat, ani, sir. Giitsa man nilang tulo sa ako para ako'y mapasaninlan ni mo, sir. Butan be kayo ko, sir. Kamong tulo ba na wag yun maangkon bisig isa. Nga mo yun magpasiugda atong si Bataw. Kisay nagkuha na akong lastiko. No? Poros mo tinulakay.
Pastilan maka-high blood gimong maayo ba no? O Juros, nganong may sibat magagapon, may sabay magkasila ha. Di ko si man ko nila, sir. Naglingkod naman ko da sa bangko, sir. Nya, dako kayo lagom, sir. Sa kuyog-kuyog, sir. Dili man nadlok man ko ambak, sir. Pastilan yun ninyo. Pastilan, tinulakay yun, tinulakay. Pastilan, ano be? Naurot to itong oras na nisig pangasabas nyo. Sige, marisis ha. Panghawas mo rin sa room, be. Para mawadaan yung mga pananaw na ko sa inyo, magkalagot kayo. Sige, pangrisis ha. Yay! Narisis na daw na. Akong ganahan. Naganahan Mrs. daw ni Juros ang Dayon. princess. Ako po tagi kasukan ni sir, bro. Resist man data na. Taysa. Pastin yung kiata, no? Basta marisis na. Abay sa nang malastikon yung gikawat ng skuwa. Abi na. Partin yung mga... Abi, Nanarakan Juros sir, o yatang na Juros. Uy, Yotog, mama. ba? Para pro ko sir ho. na magunsa man ta doon na wala may kantin diri ah. Nagani no na sa una gud kay muhatag kung nagfeeding si Sir karon wala na suko isa tuwa. Wapoy klaro si sir no. Naapod si Ana ba? Mag-resist nga, waman tayo mapalitan dirigon. Gani no. No, naalagi kay Julen Juros. Kawat na ko sa lamisa ni Sir ang mulin. Napatay ko ana. Palit daw niya ni sa mall. Nasilipan man na ako. Karon ka Sir kamahon ko ni. Napad dito. Magjulinay nalantan ninyo. Uy. Uy, Julinay. Paliton gapon ninyo ni. Kinawat mo na ni Juros. Imo man ang ibaliton. Paliton. Oh, 5 piso. 5 piso. tama na. 5 piso. 5 piso. Pulo. Pulo. Ikaw be, amber dito be. Napulo ano yun? Pulo. Nakasaba na po. Ayaw panguha diha. Nakasaba Ikaw. na to Sir Ane na. Dili yang Julen ba inegosyo? Ikaw. Ah, Kulag duha Juros be. Kini akong pamato. Kani po ako. kulang man ni Juros, di ka ba mo ihat na? Abot ko nagliko pa ganit tao. Tara. Ay, diri tao. Diri, sumo yan. Dia cumoy. Diri ang manungan o. Dia manuhan. Dito ta. Dito. Sige, bagi si dito ay. Ako'y bagis diri po. Kalimang gud na kabangag. O, diri ang bagis o. Sara, oy. Diri ang bagis o. Laro kayo o. Liman ni siya. Itong bagis. Kalimang gud na kabangag. Ikwir, butang ikwir para may balan. Ito ikwir. Butang ikwir. Ana, Na sige. sige, mano. Mana na ta turaan? Oh, Tara manungan o. Ako sunod. Oo. Ah, inggaw. Ingaw na ingaw. Ingaw. Oh, purse ko. Oy, purse ko. Purse. Nati ko sa napugay si Juros o na nagdudluhod. Na ay pag tinikas Juros, natikasan yung kayo na siya oy. Di na gid mi palabot ni Moron Juros ba? Naanad na kagtikas-tikas. Natabangan do ka na mo kulata jud. Outtake ko do. Nagikabot na oh, natikasan na kita ning amawan ni oy. Bantay ha, wala gitay dapay ha, bantay lang yun. Ata mananabi. Ata anya. Kana o kana. Na, sige, mapagan magyud na aron, ana diri o, ana-ana. Banda-banda man na. Isud kayo na oy. Nakadugay jud anak niya mo tira na nagbudlot pa jud si Mod. Dali adra Diyos, na kay kami na po'y mutira lang nga yan, makaning amawan eh. Mapan ganitang siron, hapit na rabang time. Ge, Ate ka sana, gininjuros oy, natin yung mo daw masabot ba, nalayo kay dinapaan, hapit maabot diri on, no? Naigo? Dito palabot oy. igo man to. Dili ko palabot oy. Kayom na. Igo man to. Di ka sana ni mo, nausap ka ba? No. Asa naman mo? Ganina rin ko paabot rin. Di na mo ginawa magpatoo. Diri, gahe mo ha. Gahe mo ha. Di mo masulod. Diri! Sir.
Dali mo, dali. Ano? Ayaw, sir. Namaigong Maigo, sir ba? Nang resist naman good me, sir. Mga gahe na dyan kay mga di mo magpato, ha? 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 Tama lang, sir. Sugod ka ron. Pangmusilo na tamo kung di mo magpatoos ko, ha?